Tamis ang nahimong kadaugan, di lamang ni incumbent Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, apan lakip na sa iyang mga kaalyado sa Team Ahong Team Libre tungod sa kadaugan sa ilang tibuok line-up sa Pinili-ay 2022. Opisyal nga giproklamar si Chan ug iyang mga kaubanan human makakuha og dakong porsyento sa mga boto sa dakbayan. Si Chan nidagan pag-usab sa pagkamayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu kundi iyang nakaatbang si Congressman Paz Radasa. Kauban ni Chan sa iyang kadaugan ng iyang kapikas nga si Cindy Chan nga midaog isip congresswoman ug bag-ong vice mayor sa dakbayan nga si Celsi Sitoy. Puno sa kalipay sab ang mga konsehal sa Team Ahong Team Libre nga sila June Alforque, Eugene Despedido, Abeth Quizon, Aying Tino, Susan Baring, John V. De La Serna, Efren Herrera, Nelson Yap, Montor Tatoy, Jurgen A.S. Book, Doc Emilio Galaroza ug Joseph Pangatungan sa ilang kadaugan. Way puas ang pasalamat ni Chan sa iyang kadaugan karong Pinili-ay. Way kabutangan ang ako ang kalipay sa inyo ang ihatag na makabuhong nga buto. Siguro kining kadaugan nga atong naangkon karon dili lang nila ko kadaugan, dili lang kadaugan sa Team Ahong Team Libre, kundi kadaugan ni natong tanan mga kumpulano. Naumana ang eleksyon. Kinahanglan na kitang tanan magtinabangay para sa kayuhan sa ato ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Misaad si Chan nga padayon ng iyang buhatong mga lakang sa pagpalambo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Taliwa sa iyang kapildihan, may padayag sa iyang pahalipay kang Chan si Congressman Paz Radasa pinaagi sa iyang Facebook page. Si Radasa sayo sa buntag mibotar sa Mactan Elementary School kauban niyang bana nga si Arturo Radasa. Samtang si Mayor-elect o Congresswoman-elect Chan nakabotar sa Paho Elementary School. Sa pagdagsa sa mga botante sa maong mga tungaan, wala malikayi ang pagkaaberya sa mga vote counting machines sama sa Mactan Elementary School. Nahasol ang kadaghanan sa mga botante tungod kay usa ka VCM machine ang naguba. Alas 8 pa lang sa buntag, nakasinati og problema sa mga VCM. So kuhaon ni siya. Amo ang ihatod dito sa amo ang kuan sa among provincial office kay amo ang ipa-repair. Ipa-repair. Ibalik ra namin. Ibalik. So same machine. Same machine. Depende kung unsay ma-detect dito sa mga technician kung unsay guba. Need ba niya i-replacean or madala repair. So magdepende ba ni sa technician pila ka oras siya maayo? Actually kung dili lang taas dito ang linya sa amo ang sa provincial office, dali ra gid siya. Human sa pipila ka oras, nakadesider ang COMELEC nga ilisan ang mga depektoso nga VCM. Ay hindi ka na inyong mga presensya, mag-usapot mo sa mga balita mo kay dili man na mo kontrol ang mga balita mo. Kaya masama dili mag-kontrol mo basta dili mo lang nato sila. Ay sayang ko O lagi mo na. Ana. Ito nyo. Muputar mo pero ang kid ana isang watcher. Dili kami muputar mo ya di mo ma-free yung. Sa laing bahin, dunay mga kanhi PDL kon persons deprived of liberty ang nireklamo mahitungod sa pagkawala sa ilang mga balota sama ni Arnold Buok. Hindi ko alas pa sa buntag. Ito ko na sa jail. Ngayang gino sa jail. Sige personel. Kaya ko ni star sa soong Mactan Elementary School. Pero pagkabot ko diri, hindi taas dito linya. So na ko ano nga sila nga chairman niya. Nakuan. Na ang naluta ko na ko sa Sega Personel. At na po ko Apan dito sa Mactan Elementary School, gitugutan nila og botar sa tungaan ang mga nireklamo nga mga former PDL. Daghan ni mga former FDL nga nakagawa sila last year. So, ang katong ilang mga ballots nga nakuha sa na-assign sa city jail
ilahang gigunting kay wala man sila dito. Of course, minutes rato nila nga wala na sila dito. So ari sila dire ning naghimo sila oath nga mugod sila nga nakagawas na sila last previous year. So amo silang ipa-vote kay naman sa extra nga kanang mabalot kay dili masagdanan jud. Mitumao usab ang issue kalabot sa sayop nga pangan nga maoy mogawas sa resibo sa mga namutar. Si Chan ug si Radaza pareho nga mipadayag sa maong problema. Mipadayag si Chan nga gisusi na kini sa ilang team ug unsay legal nga solusyon sa maong panghitabo. Matud ni Chan nga ang mga eskwelahan sa Olango, Sabang, Baring, Santa Rosa, Ginakauoy, Ginababag, Basak, Mactan, Bangkal, Tagos ug Marigundo ang nakasinati sa susamang issue. Ako tungkol kay nagantang nadawat nga mga reports no sa ato mga dumadapi since ang ilang gibuto kita mapanagawa sa ato ang katbang. So ubay-ubay ang ato nadawat ana and then we have the records from our lawyers in every schools kung unsa nga mga precincts, and there are some precincts nga nagbutar sila sa amo tanan but walay mo gawas. So walay mo print, no? Way mo gawas sa resibo pero way mo gawas kung kinsa ang gibutuhan. So na sila gibutuhan pero way ni gawas sa maong resibo. So mo na nga mo na gitutukan karon sa atong mga abogado nga may tungod niini kay massive kayo ang maong pangitabo, no? And muna nakalisod sa kay there are a lot of machines na nag-back down niya dugay pa kayo kay padapang ngadto sa probinsya usa siya ipa-repair, no? Ato ipa-repair dito. Taliwa sa daghang mitumaw nga kakulian sa dakbayan, wala kini nakamino sa kalipay sa Team Ahong Team Libre sa ilang dakong kadaugan. Kini si Mariel Tres Jucampo alang sa Pinili 2022 with My TV Cebu.